Taryong misurinder sa kapulisan ang usa ka lalaki nga nag-atubang og patong-patong nga kasong pagpanlugos sa Asuncion, Davao del Norte. Nahibaluan nga ang mga personahe sa Asuncion Municipal Police Station ug First Davao Norte Provincial Mobile Force Company giserve ang warrant of arrest ngadto kang alias Rod, 39 anyos, laborer og residente sa Pro 4A, Barangay Magatos, Asuncion, Davao del Norte. Kinsa voluntaryong matudpang gitahan ang iyahang kaugalingon ngadto sa mga otoridad sa Asuncion Municipal Police Station sa Pro 3, Barangay Cambanogoy, Asuncion, Davao del Norte. Gipagawas ang warrant of arrest ni Honorable si Miramis Bituin Castro, presiding judge sa Branch 8 Family Court, Mati City, Davao Oriental ni atong Enero 14 tuig 2025 tungod sa 18 ka ihap sa kasong pagpanlugos nga gipasaka ngadto kaniya ubos Article 266-E paragraph 1 as amended by RA 11648 nga way piyansa nga girekomenda. Tingkagol na karon sa Asuncion Municipal Police Station ang suspect ug ipaabot na lang ang mando gikan sa korte para mabalhin ngadto sa tamang prisuhan nga iyang pagaserbisyuhan. Katropa para sa hubag-hubag sa kalawasan, Samsung Plus Gold Capsule ang kasulbaran alang sa Negosyong Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umakyal Gabri, XFM News.